Maayong adlaw mga kamigan, manglaag na sadta. Tungod kay espesyal nga okasyon karong adlaw. Kuyugi ko ninyo mga kamigan sa lugar nga atong adtuan. Naata karon sa Bulls Residence Matab-ang mga kamigan. Nindot kayo diri mga kamigan kay dako kayo ang lugar ug ang parkinganan. Ug mauni ang sulod sa resort mga kamigan. Nindot ni siyang pundukan sa bisan unsa nga okasyon. Tungod kay dako ang lugar, safety pod sa mga bata. Ubani ko ninyo mga kamigan kay atong suruyon ang palibot. Diring dapita mga kamigan, murag lami gyud sa chika-chika. Ug daplin sa diin siya sa dagat mga kamigan, maong kusog kayo ang hangin. Ug hunas po kayo ang dagat mga kamigan, lami kayo ipanginhas. Naapod sila swing mga kamigan. Para po dis mga bata kay mubo raman. Naapod sila slide mga kamigan, pero di lang ta kay di niya ta kamao maugbok atong ulo. Ang nakanindot aning lugar mga kamigan kay malinawon ang lugar, limpyo ug mga buotan ang tag-iya. Ug atong adtuon mga kamigan ug unsa pod kanindot ang ilang pool. Naapod sila slide diri mga kamigan. Sakto ra ang gidakon sa ilang pool ug naapod sila pool nga gamay para sa mga bata. Maong ni anhi mi mga kamigan kay birthday sa akong umagad ugma ug naang iyang pamilya. Importante ang maayong relasyon sa pamilya sa atong umagad mga kamigan para malipayon sa dang atong anak nga magpuyo nga magkasinabot ang ilang mga ginikanan. Kay mahibong bitaw ko aning uban mga kamigan nga magkagubot man nga wala man joy angayan awayan. Pero para nako mga kamigan kung unsa may desisyon sa atong mga anak atong suportahan para magmalipayon ang tanan. Kay bati kayo paminaon mga kamigan ang gubot nga pamilya. Murag taas na kaimig naabtan sa among storya sa akong kumari mga kamigan. Tungod kay tagsa ra mi magkabanding, bisag unsa na lang among gistoryahan. Ug naabtan mi gabi mga kamigan, hinay-hinay na pod mig andam para manguli. Ug naabot na ko sa balay mga kamigan, dinhi na lang ta kutob. Daghang salamat. Bye-bye.